Tango na lang kaha tingali ng confidential fund sa mga mayor o sa presidente aron mahibaw-an sa mga taxpayers kung asa padong ang ilang kwarta. Kung naatay gastuon nga kwarta gikan sa buhis sa katawhan, kinahanglan nga ipahibaw sa mga magbubuhis kung asa padong ilang kwarta nganong i-confidential pa man. Ako nagtuo ko nga kining confidential fund mao ni ang source of corruption sa uban nga mga politiko. Daghan na kayo ang mga mayor nga nadato aning confidential fund. Kay dili man ni ma-audit kay confidential man. Confidential lagi. Maong di ma-audit sa kuwa. Maong alang kanako ang ayan nga wag tango na lang ning confidential fund. Kung naatay budget nga gastuon alang sa mga logistic support sa mga kasundaluhan o sa mga kapulisan o sa paghatag og budget para sa mga intel, ang ayan nga ipahibaw sa mga taxpayers ang sumada sa kwarta nga gigahin sa gobyerno. Ato man ang kwarta, dili man ang kwarta sa mga politiko. Unya ang Commission on Audit kun kuwa, dili man maka-audit sa confidential fund. Kay lagi matud pa confidential man. But ba nato sabton nga kung mawari-wari ang kwarta sa katawhan gamit ang confidential fund, wa jud tay dag-anan kitang mga magbubuhis kay lagi di man ma-audit sa kuwa kay confidential man. Dako kaayo og confidential funds ang mga mayor og ang presidente. Apan wala man gyapon nakapakgang sa mga daotang elemento nga mobuhat og mga daotan. Wa man gihapon nahunong ang patay, tulis, illegal drugs, gabaha gyapon ang shabu o uban pa mga kabombo. Ang confidential fund intended lagi kana, intended unta ni alang sa pagpatuman sa peace and order aron sa pagpakgang sa mga daotang elemento aron murag karon ako na obserbaran mura mag na-defeat ang purpose aning confidential fund mga kabombo. Kay imbes pagpakgang sa mga daotang elemento nga mobuhat og mga krimen, mao nagahin kitag intelligence fund or confidential fund mga kabombo, apan murag na-defeat ang purpose kay gihimo naman ning gatasan sa mga politiko. Ikaw nga taxpayers nga naminaw karon, unsa may imong ikasulti niining confidential fund? Hilabi na niining confidential fund sa DepEd nga giingong questionable kayo o first time kini nga nahitabo nga ang DepEd nangayo og confidential fund nga 150 million pesos ubos sa pamunuan ni DepEd Secretary Sara Duterte.